ani. Masakit ni. Ay, salamat. Naabot na jud ko. Maka-exercise na jud ko. Boss, bantay boss. Oh, bantay eh. Ay, pagasgasi ha. Oh, nansusi oh. Muna'y bahala ni boss. Ang kika dyan na ni Brian. Uy, naulan dyan ko ba? Buha na sa kanana. Uy, magsika lang siguro ko ni bay. Naayat diri, uy. Asa kayo mga gwapo diri, no? Uy, kinsa ka ning gwapo nga sakyanan? Wow! Siga, kam, sakay na. Gwapo, uy. Ay, simple. Ako na good na eh. Ang kamatulong. Ito, tika. Kaya na ko sa kinan, no? Tama rin yun, wala kang masakyan diri, aningaw kaayo. Oh no! Naisip ko rin ko, ani. Ala, ang sakyan na ni Inchik. Sumbong dito ka, Brian. May gwapo si mong car, uy, pero mas gwapo jud ka, Brian. Kinatulan. Sikirat na good ni. Lagi ta ni andar. Ay, sa kang lisod ko. Ay, apit ko game mo ni. Bastos ka, ha? Wala ka din, ha? Oh no! Bugat naman eh. Huy, Inchik. Kay Boka Inchik, ang imong sakyanan, gisakyan og chicks ni Brian. Sure ka? Asa man siya karon? Tuwara dito, Chik. Tara, banda ta. Oh, shit! Chik! Ang kulo-kulo, nara si Kuya Brian, ang kulo, ang kulo. Gigamit na naman kong kutsi para makachika ka. Bantay lang ka. Kung sa'y sakit, masakit ni. Ang bilibi, iat ng lagos ni mo ha.